Mayong adlaw mga higala, ako si Maestra Judy. Kada adlaw nagahimo ko og mga Bisaya Cebuano nga content para ako ang i-share diri sa akong YouTube channel ug sa akong website. Karon makita ninyo na nagtrabaho ko sa akong verb conjugations. And it's quite a journey. So bisan native speaker nako, na-realize nako nga ang pag-compile sa mga common nga conjugations can be tricky. Dili tanang conjugations ma-apply sa tanang verbs. So, naiubang conjugations specific ra sa pipila ka mga verbs. Naapoy uban nga dili pud siya applicable. Sa ako ang verb conjugation book, ako apong giapil ang personal pronouns in subject and object focus. Possessive, ang reflexive, ug ang demonstrative pronouns. Kauban ang mga worksheets para makatabang nimo og practice. Pwede sad ninyo ma-access kaning akong mga pronouns lesson sa akong website nga cebuano101.com. As I'm busy completing the book, I may not be as active on YouTube, but you can always head to my website to start your learning journey. Thanks for joining me today, and kita-kita ta sunod nga video. Daghang salamat mga higala ug amping kanunay. Bye!